oras na aron masayod tas mga nag-unang mga balita ug mga labas mga impormasyon. Ania na ang One TV News Break. One TV News Break. Kauban si Johnny Tome. Makadalit ka nato sa mga nag-unang mga balita, sulod ug gawas sa tundakbayan, mga nagpuwasi nga mga issues ug mga nagpagang impormasyon. One TV News Break. One TV News Break. Kauban si Johnny Tome ug karon ania na ang inyong anchorman, Johnny Tome, alang sa One TV News Break. News Break. Higala, kumusta? Ako si Johnny Tome, ang matunasab ka ninyo sa nagbagang mga balita sa One TV News Break, Misamis Occidental. Og karon sa atong headlines. Kagamanang lokal sa lungsod sa Clarín, nag-simulation sa COVID vaccine rollout. Bagong patakaran sa pag-angkon og stool sa public mall, subling gipasabot sa City Hall. Faulty wiring, posibleng hinungdan sa sunog sa RAR jam shop sa Barangay Tinago. One TV News Break. Og karon sa detalye sa nagbagang mga balita sa One TV News Break, Misamis Occidental. Kagamanang lokal sa lungsod sa Clarín, nag-simulation sa COVID vaccine rollout. Andam na ang kagamanang lokal sa lungsod sa Clarín alang sa paghatag og bakuna sa mga healthcare worker frontliner sa lungsod sa Clarín nga unang benepisyaryo sa vaccination. Kini human gipahigayon dili palang dugay ang simulation o rehearsal kon unsaon paggunit ang bakuna gikan sa pagdangat sa Rural Health Unit Office hangtod nga pagadalhon kini sa dapit kundi dito himuon ang pagbakuna. Ang Clarín National High School mao'y napiling binyo sa vaccination gumikan sa luag o hapsay nga palibot dini. Gibansay pag-ayo sa mga personnel sa RHU o mga opisyal sa lungsod, gikan pagnaog sa bakuna sa ambulansya, hangtod nga ipahimutang kini sa usa ka luwas nga dapit, kundi dito sa himuon ang pagbakuna sa mga individual nga mupasar sa screening. Samtang ang mga frontliner nga maoy aktual nga hatagan sa bakuna, nakahibalo na usab kini sa mga steps o proseso ay hatagan sa dosis. Andam usab ang mga first aid sa pag-atiman sa mga individual nga makasinati sa gitawag nga adverse effect, labi na niadtong nakasinati og severe effect og pagadalhon kini sa dool nga tambalanan. Gipasalamatan pag-ayo ni Clarín Municipal Administrator Engineer Emeterio Jujo Arua Jr. o Municipal Information Officer Carmelito Hiray ang kooperasyon sa mga Rural Health Unit nga gipangluhan ni Dr. Noni Mate o sa pagsuporta usab sa Department of Education, partikular sa Misamis Occidental Division Office sa pagtugot ini nga himoong binyo ang Clarín National High School. Daghang kay salamat nga inyong na-cover pod ang atong ginatawag nga rehearsal bahin sa vaccination kay sumala pa sa atong halandong Mayora Loring Rua nga dili gyud siya mosugod nga i-vaccinate nato atong mga katawan di sa lungsod rin without simulation or rehearsal preparation kay basig masayop kay dili kini basta-basta nga nga programa nga gihatag sa ato ang gobyerno. So ani ta karon sa ato ang usa sa mga area, usa mga designated area when it comes sa vaccination nga mao ang Clarín National High School nga gipanguluhan kini sa ato ang si Sir Ricardo Lapis no nga siya moy namulo usa kini sa area nga ato ang gihimo nga kanang rehearsal. So nagpahigayon kita karon kay haron ma-perfect na to o di man nato ma-perfect at least na mga idea ang mga ato ang mga labi na tong mga frontliners o sa ato ang mga health workers kung asa gyud magsugod hantod sila mabaksin o do na may mga adversity effect sa maong vaccination ready na kita na ato ang mga doctors karon nga nag kuan pod agi sa rehearsal Sir Adoni. Una may hapon ka na tong tanan no labi na sa ato ang deputy speaker Congressman Henry S. Wominal no sa ngalan sa ato ang local chief executive kita usab ma may gipadala din he
aron mo kuyog ta sa ato ang mga frontliners, mga health workers alang nining sa emulation. Sa pangutana ko na doon na ba tayo mga gikan sa probinsya, yes, naata ang team sa provincial health office niya sila karon din hi aron mo tabang pod mulantaw unsay mga nindot atong mapadayon og mga kakulangon nato atong mapa-improve alang sa nagsilingabot na gyud nga vaccination. Kuya. One TV News Break. Samtang bagong patakaran sa pag-angkon og stool sa public mall subling gipasabot sa City Hall. May padangat na usab og laing pagpahibalo og pagpasabot ang kagamanang lokal sa Dakbayan sa Usamis kalabot sa bagong patakaran sa pag-angkon og stool sa Usamis City Public Mall isip tubag sa nagulang mga negatibong isyo sa merkado publiko. Kini nahitabo sa gipahigayon nga press conference gagipatawag sa Usamis City Hall pinagi sa mga sakop sa konsiho og mga miyembro sa City Economic Enterprise Board. Matud pa ni Konsehal Cecil Go nga maoy chairperson sa Committee on Economic Enterprise og Majority Floor Leader Attorney Marcelian Mars Tapayan nga ang bagong patakaran gihimo subay sa giamindang City Ordinance niadtong 2011 bunga sa nasayrang mga irregularidad sa pagdumala sa merkado publiko human mihulip sa katungod kon katungdanan sa Dakbayan ang Asenso Usamis Administration. Pipila niini ang pag-angkon og sobra sa usang mga istol sa usa ka renter og gibaligya o kaha gipaabangan usab kini nga wala masayod ang management sa City Economic Enterprise. Gipasabot nini nga sa bagong guidelines o patakaran, makaangkon lang ang usa ka renter o usa ka stool apan maagi pa kini og makuting pagsala o screening sa committee ay hahatagan. Lakip sa mga requisitos nga kinahanglang pagatumanon sa mga aplikante nga maaprubahan mao ang occupancy fee nga mahimong pagabayran og tibuok o utay-utay og matag-adlaw nga obligasyon. Ang aplikasyon sa mga stall sa Usamis City Public Mall bukas kini sa bisan kinsa daan man nga bindor sa merkado o bago. I am presenting to you our economic goal. No? So, karon ang nilang po karon sa ato ang public mall na renovate ng tango. So, sa kaning operation sa public mall, nagsubay siya sa ato ang economic goal. At this economic goal was formulated way back in 2011. So, part of the rules aning economic code, aning about operation sa ato ang public mall. So, sa ato ang operation na sa public mall, ang ato ang nilibot ng ato economic code na kami siya yearly ang ato ang contract. No? Sa pag-awang. Kung kinsa itong gusto mag-negosyo sa ato ang public mall, kung apply sila as the vendor, dahil yun, hindi itong kontrakan ni. So, dapat ang ato ang stipulations din sa atong kontrak nga mag-ingon nga ang kontrak is again yearly and then the rate is increased by 10% kada tuig. Mao ni ang mag-i-state, mao ni ang iingon sa original economic code, economic and diverse code. Sa pagdating na sa paligid sa apply, lain-lain factors na inanggap kung nakang kaibigay, talawon sa inyo, naruwan, kung sumutan pa kayo sa group governance na paligid sa inyo, naruto, hindi pa kasi pa sa programa sa inyo ang anti-corruption. Ganito, hindi pa kasi pa sa programa sa inyo ang anti-corruption. Hindi pa kasi pa sa programa sa inyo ang transparency. Okay,
supaya dan menjadi kafe menggunakan prinsip sengadas saya ingin memindah ini tidak pada sejauh yang sempat mengasa bukan sejauh bisa tak main murid yang bisa ingin kapital main murid yang bisa sanding main apa yang bukan lakukan disiplin yang mengusuh ya main apa serius so akhirnya kasa pasti sejauh ini kemana ya pak mau saya kesan sejauh tadi ya ini mau sempurkan sempurkan sejauh. News break. Sa lain bahin na faulty wiring, posibleng hinungdan sa sunog sa RAR Jiangsap sa Barangay Tinago. Usa ang kurente sa mga anggulo nga gikonsiderar sa Bureau of Fire Protection sa Samis gabaw hinungdan sa pag-ulbo sa sunog nga sa RAR Jiangsap sa Dalan Pinggol Tinago Samis City niadtong Marso 18. Matod pa ni Fire Senior Inspector Erwin Peter Macamay, Acting City Fire Marshal ng siyudad, nga sumala sa pasiunang investigasyon sa buhatan ngadto sa mga tinugyanan sa RAR Jiangsap, nagsugod ang kalayo dito gayon mismo tungod sa hinungdan kundiin dool rausab dito ang plangka sa kurente. Apan dili pa niining dapita tapuson sa buhatan ang investigasyon, gumikan kay daghan pang posibleng anggulo sa pag-ulbo sa kalayo. Padayon pa usab ang ilang pagkuha o kasayuran kalabot sa kinatibukang danyo sa sunog o ang pagkumpirmar nga walay nasamdan o casualty human sa insidente. May padangat usab sa iyang pagpasalamat ang City Fire Marshal sa mga barangay official nga may alayon sa insidente. Reinforcement sa mga kaubang firemen gikan sa mga silingang lungsod o siyudad, apil na ang mga pribadong fire trucks. So Carol, mas mapadali na kay gi-identify niya nga dito rin sa ilalom niya kay siya gid mismo mo una gid nakakita. So mas madali na to ang pagkandak investigation kay dito na muntang mag-concentrate, dito na muntang magtanog. Dili na sa wiring, dili na. Mo na yung gitanaw karon kung doon na ba yung mga wiring installations. Ugunsa pa dito nga mo suggest kung sa'yo gihinong na sa sunog. So kini siya nga case is further in investigation pa kita. So karon murag sayo pa kayo nga matagtag kung sa cause of fire no considering wala pa gyud ta nagkuan kanang wala pa gyud tay konkreto gyud nga information nga makahatag nato sa mga katawhan but rest assured nga kuan kanang matag na tapon. One TV News break. Magkadto ang naglangkob sa nagpagang mga balita sa One TV Newsbreak Misamis Occidental. Akong dakong pagtimbaya sa tanang mga televiewers nga kanunay nakatutok sa mga programa sa One TV News Channel. Og usab ang akong dakong pagpasalamat sa way puas og way paglubad nga mga sponsors. Akong pagtimbaya sa atong maabtik nga barangay kapitan diha sa Tinago nga si Kapitan Ricky Puentes uban sa iyang mga kagawad labi na ni kagawad Raul Licayan na kusilingan sa Mulikay usab nga aktibo sa mga responde labi na sa dunay mga kalamidad sama sa sunog labi na diha sa sunog sa RAR Jiangsap. Og usab pagtibaya nako kang Kuya James Daguman diha sa Tinago. Ako usab nga pagtibaya kang Pastor Pilayo sa Osami City People's Multipurpose Cooperative og kang Manager Ma'am Yuli Procianos uban sa mga maabtik nga mga staff. Og sa maabtik usab og kugihan nga mayor sa Bonifacio nga si Mayor Samson Dumanhog uban sa mga ISB members. Oga municipality diha sa municipality sa lungsod sa Clarine headed by Mayor Gloripe Loring Rua. Oga mga employees nga maabtik usab kayo diha sa Clarine og mga ISB members uban sa maabtik nga municipal administrator nga si Engineer Jojo Rua og ni board member Meming Rua. Ngadto usab ni working board member ni Misyo Emil Haylahay ang chairman sa Committee on Peace and Order sa Sangguniang Panlalawigan
og ni Misamis Occidental President Liga ng mga Barangay Board Member Sansus ani Waminal. Og ngadto sab sa atong maabtik nga Majority Floor Leader Attorney Mars Tapayan og sa City Council Members Vice Mayor Bibin Neri uban sa mga uban usab sa atong action na mayor Ando Waminal sa Ascenso Usamis. Sa ngalan sa Tibok Puwersa sa 1 TV News Channel Misamis Occidental, kini ang inyong ubos nga alaga Johnny Tommy ang muingon, kahadluki ang tao og maalaot ka, salig sa Ginoo og mabulahan ka. Dagang salamat, Misamis Occidental. Mao kadto ato mga nagunang mga balita ug mga labas nga mga impormasyon kauban si Johnny Tommy alang sa 1TV Newsbreak. 1TV Newsbreak. Hantu sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.